si Teacher Deb. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang Q. Iyang tingog ko. Litrang Q. Iyang tingog ko. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang Q. Quadruplets. Quarter note. Question mark. Mga buluhaton, ikahon ang mga hulagway nga naay tingog sa ko. Sunod, isumpay ang mga hulagway nga adunay tingog nga ko. Sunod, ringini ang hulagway nga adunay tingog nga ko. Ali mga bata, magbasa na ta. Ko. E. Kwe. Ku. A. Kwa. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Kwa. Kwe. Kwi. Ku. Mga pulong. Quantum. Quail. Queen. Quarter. Quartz. Pulungan or phrase.
sa bangko. Relo nga quartz. Hugpulong or sentence. Si Queen Helena, gwapa og utukan. Sunod mga bata, mag-story na ta. Ang uluhan sa atong story, ang kwel sa suba. Ang duha ka bata nga si Quino ug si Quilito gisugo ni Queenie nga kuhaon ang kwel sa suba. Sa layo, nakita nila ang kwel nga nagsaba-saba. Ikuha dayon nila kini pinaagi sa pisi nga ilang giandam. Mga pangutana, kinsa ang naa sa suba? Kinsay nagsugo nila nga muadto sa suba? Unsa man ila nakita sa layo nga nagsaba-saba? Ila ba natabangan ang kwel nga nagsaba-saba? Nganong ila man gikuha ang kwel gamit ang pisi? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang Q. Padayon ang pagsulat sa litrang Q sa linya.